buhata sa uban, ganahan nimong buhaton nila sa imuha. Challenge niya, challenge. Kapila mo nakakita sa inyo ang inyong silingan or nakasuway sa inyong silingan, magsugat mo, niya maingon siya og may buntag, may gabi, may hapon. Nay nga. Karon, kamoy mo una ha. Niguli ninyo, kamoy maguna og sulti. So atong suwayan, ayo. Balag uwaw ha. Atong suwayan. Kung tinuod ba nga kung muuna ka, mupaos wigid sila nimo. Kung unsay mo gibuhat nila, mabay lang buhaton nimo. So kung buntag, ingnalag may buntag, nasultian di mo, dili na mo tubag dayon. Huwag mo tubag dayon, labi na bago pa ka nakaingon niya, may buntag, di na mo tubag. Sudso sa kasimana, buhata na. Sa ikapitong adlaw, di gani gihapon siya mo ingon og may buntag. Ambot pa sabot ana, unsa man? Amang siya. Oh, sige yun, may buntag. Hindi siya matingog. Amang, siguro to. Pero buhatan ha, iniguli ninyo niya. Unsa inyong buhaton? Tanang masugatan, nga silingan din ninyo ha. Silingan ninyo, ina, may buntag, may gabi, kanang silingan ha. Dili nang igsakay sa multicab, wala nilabot sa ihap. Pero pwede po na inyo ingnon na may buntag, kaya di man yung may ihap, kaya huwag mo kaila ng uban. So kan silingan lang, igawas niyo yung bahay, ipapila mo kayo na sugatan, labi na ng buntag, kinsay sayo kayo mo gawas niya, inigawas niyo sa inyo, nanay mga tao nagnanilhig, kana may inyong sultian o, may bunsaga. Silingan na, dili tong apil sa multicab, kanang apil sa multicab, kung silingan, yapon imo. Pwede ra. Pero kung kanauban yung, di ba, tanan din yung makasakay sa multicab, kailan mo? Di ba di? So ayaw ra. Oh, kung maglakaw may daghan no, mas daghan kag makita. Mas daghan kag masugatan. Kung ikaw yun ka sa video nga mo nakita, no, ganahan ka na makabaw sa sunod ng mga videos or mga uploads na ko, follow me on Facebook and TikTok and subscribe to my YouTube channel and then click the notification bell nya kay bawalan po ko kung unsay imong comment din ha kung nakauyon ba ka uwa aron mas ma-improve na ako mga videos. Dahil salamat.